For centuries, since the beginning of time, some things are beyond legend. Right before your eyes. To find the one who can save the human race. To keep us safe. To protect the city. To save them. To save Earth. To save the world. With a destiny so strong. There's only one woman. There's only one hope. There is only one. She has been chosen for the better, for good, for honor, for hope, for justice, for liberty. One decision, one leader, one weapon. Only one will rule them all. Sensational. There's only one woman to save the world. Good morning Philippines. Good morning sa tibuok kalibutan, libliyod sa atong mga kauban ng mga Muslim. Salam alaikum kaninyong tanan. Katusab sa nag-watching sa atong FB. Usab mga listeners nato sa 44 ka barangay sa siyudad sa Iligan City. Good morning kaninyong tanan. Kinahanglan maghugpong kita para makaton nato ang kagawasan, kalampusan ug kadaugan natong tanan. Ano na sa kita ni atong programa, Bag-ong Iligan, Bag-ong Gobyerno. Ubas pagdumala sa atong Reynas tibuok kalibutan, HRMajesty Salvacion Legaspi i Espiritu Santo. Maayong buntag usab diha sa Royal Palace. Libniyod usbon ko ang atong Reynas tibuok kalibutan nga mao si HRMajesty Salvacion Legaspi i Espiritu Santo. Sa ato usab nga administradora nga mao si Bayan Dikay. Libniyod ang atong sound engineer diha nga walay lain ang bugtong anak sa atong ang nangulo diha sa kining Ministry on Information and Communication nga mao si King Salvador Hans, usab ang iyang assistant diha nga mao si John Rebel de la Piña, usab naminaw karon usab si Bayan de la Piña og si Sir Francis Sagon, usab nga ato diha usab nga kining gabantay sa atong palasyo. Nga ingon pa nila si mura daw si Bimbol Rocco pero dili ni si Bimbol Rocco, no? Gwapo kay ning kon si nga tao og butan usab nga mao si Sergeant Raul Mending. Maayong pagpaminaw nimo da sir sa tanan nga nagwatching sa atong FB, usab sa tanan karon nga nagtan-aw kanato nagtan-aw na naminaw sa atong live sa duha ka estasyonan sa 93.5 the Soveriegn Station o 91.5 Freedom Radio. Usbon ko ha. Kining ginabalik-balik na ako nga number kinahanglan manog mangutana mo mas maayo nga manawag na lang mo diretso sa telepono ngadto sa Royal Palace sa ilang number 225-4719 para matubag dayon sa atong Reyna sa tibuok kalibutan, no. Tawag lang mo ani nga number 225-4719. 225-4719. Unya ang atong ang ilang cell number dito 0935-811-4812. Ato sa ning tubagon kadaliha murag si Baidi Kem siguro ni. Ato sa tubagon kadali. Hello, good morning. Hello, good morning. Unsay ato, sir? Hello, good morning. Nawala. Baidi kay magnawag ka ganina, no? Usbon ko ang atong telepono ngadto sa Royal Palace 225-4719. Ang usab ang ilang cell number dito 0935-811-4812. Og diri sa atong istasyonan sa Freedom Radio 229-8832, 229-8832, kang Kuya Fernando 0905
0935-4111-448. 0935-4111-448. Kang Engineer Rudy Katubay, 0905-863-8411. Aniya ang atong Reyna sa Tibo Kalibutan, Her Majesty Salvacion Legaspi i Espiritu Santo. Good morning, Majesty. Good morning, Majesty. Hello, Majesty. Good morning. Okay. Hello? Okay. Oh, yeah. Okay, Majesty. Madungog na ko nimo ka Fernando. Maldungog na, Her Majesty. Okay, pasensya lang ha. Technical lang ko kay di magugot technical medyo ko na akong akta diri nga akong buhaton. Okay, so karon may buntag. Una sa tanan, I'd like to greet our audience, our listeners, our friends nganhi sa 91.5 Freedom Radio. I would like to greet you. Good morning, Kuya Fernando, Engineer Rudy Katubay, Sir Dodong Flores, the Director of Freedom Radio, and Jing Flores, kaubanan ninyo din ha sa inyong pagpadagan sa inyong 91.5 Freedom Radio, simulcast with 93.5 FM. Soberenya na ang Iligan, and this is Sovereign Station FM. May buntag sa tanan, labi na gyud sa atong mga listeners nganhi sa consolidated 44 barangay into one unit. So there is no longer 44 barangay, confederated barangay. Let me repeat. There is no longer 44 confederated barangay. Ang atong mga kabaranggayan nga ang abi ninyo nga sila unit, then pwede sila manawag diri Kuya Fernando aron ato na siyang batbaton, ato na siyang ipasabot sa ila ahan nagsugod kinsay gahatag kanila sa ilang jurisdiction. Kay og wala gani kay meets and bounds coming from private property rights, pribadong panag-iya sa pribadong gobyerno, the supreme law of the land. Kay ang tag-iya sa yuta, ang tag-iya sa ginto, iyaha sa Ginoo, and that is the patrimony of the nation, for God and country, the supreme law of the land. So meaning to say, Kuya Fernando, nga ang balaod, iyahasad sa Ginoo. Kay kinsay tag-iya sa ginto, tag-iya sa yuta, makes the law, di ba? Maunang, ang kinahanglan kingyud kayo mo ining mga information nga akong gihatod kaninyo. Ato ni ko ano, nainitawag ka na to. Ato bagon. May buntag, Freedom 93.5 Freedom Radio. May buntag. Unsa may ato, sir? Okay. Okay. May buntag kanimo sa Boboy na asa tubod ni siya na ata sa atong live program karon. I hope makaanhi na mo diri para makaparehistro mo aron makakuyog na gyud ta og unsa may ato Sir Boboy. Okay. Di na nato usgutan karon. That's private service na siya ha. Maraming salamat. Ang ako dining hairdresser. Karon may buntag sa atong tipapaminaw dinha sa tubod kang Sir Ma'am Buboy. Si Buboy akong hairdresser na nawag sa ako kung magpa-service ko. So, thank you very much for your calling. You just called me in the wrong time, Buboy. And Sir Boboy is always listening to our program. Usahay, manggod, abi niya nga kini repeat program ni siya, Kuya Fernando. Kay ang atong program, ato manggod nang ibalik. We only make our live program 3 days a week.
So MWF mo na ang atong schedule gyud sa atong live program. Kung man gani siya change, move lang na siya in a different day until nga available na pod ang program sa 91.5 Freedom Radio nga nag-simulcast sa ato sa paghatod sa balita sa tibuok Iligan to the rest of Mindanao, the Philippines, and the entire four corners of the world. Kay nga naman, ang dakbayan sa Iligan is God's city, the city of light, where everything begins. Diri magsugod ang local government unit, the God's autonomy. Mauning Cadastre 292, protected ni siya sa Commonwealth Act 141. So, karon may buntag mga kaigsunan ko, ato ni ipadayon ang atong programa o ato sang sigon ang atong mga listeners, maayong buntag nganhi sa dakbayan sa kaluwasan kanhing munisipyo sa dakbayan sa Iligan karon na Soberenya na gyud ang atong yuta. Ang atong yuta na gyud sa Ginoo, mao kini ang langit sa yuta. Mao ni mga kaigsunan ko nga ang Cadastre 292 nawala sa ilang mapa. Natingala sila ug nangita gyud sila sa Register of Deeds na abot gyud na sila sa LRA. They have no record for somehow the Cadastre 292 nga naay makapagpanag-iya nga kining yuta diri na si Ak yun siya sa 44 ka barangay. Kay naamagod na siya sanggunian resolution order. Now, ang sanggunian resolution order, kini siya mga kaigsunan ko, expands na ni siya. Expands by the proclamation number 1 of Corazon Aquino in 1986. Let me repeat. Ang tanan mga executive order, tanan ilang gobyerno na expands, meaning it's all cancelled, it's all dominion. Wala na ang Republic of the Philippines. Excuse me. Mauning niya mga kaigsunan ko, nga atong paningkamutan, nga pasabot nato sa atong mga kaigsunan, natukan lang ko or I have a dry throat. So, mauna mga kaigsunan ko nga ato gyud na atong sabton giunsa pagbarog ang dakbayan sa Iligan nga nahimo na sang syudad sa kaluwasan, nahimo na siyang syudad sa Ginoo o sa iyang katawhan nga nagpasako sa iyang kaharian, nagpa-register sila sa ilang kaharian. Nga sila nagparehistro ang tanan nga mga nidangot sa Sovereign Republic of the Philippines, wala ni sila pugsa. Kini amo ning advocacy. Mamahayag yun mi ini sa among kaigsuunan to document sa ilang munisipyo. Gahatod mi sa among dokumento ngadto sa Davao, sa tanang part sa Davao, ug ang governor sa Davao nagpamatuod sadna Kuya Fernando nga ang gobernor sa Davao nag-acknowledge sa ato, duha gyud na ang acknowledgement sa Davao. Ako lang na siyang hatag lang na nako sa inyo sa preview kay si Sara Duterte kung si BBM ilang atakihon kay aron dili pabagon ang 31 million nga nipili kang BBM in kaso man gani ug ilang yun ang buhaton kay nagkagubot na gyud sila sa Manila nga ang governor sa province of Mindanao del Norte March 28, 2018, HRM, Salvacion Legaspi, Espiritu Santo, Royal Castle, 11th Street, New Barangay, Palao, Iligan City.
Dear HRM, we acknowledge receipt of your letter dated February 14, 2018, along with pertinent documents attached to it. According to the subject, self-empowerment, self-determination, as ordered by the host Sovereign Crown Kingdom Filipina Hacienda. We took note of your communication regarding the foregoing subject. So, the governor is extending us the acknowledgement of our self-governance. Now, niadto pong October 17, 2018, sa dihang nag-issue sa nag-program ta sa Buhangin Hills regarding ceremonial activities. Let me repeat. Akong gipadalan ang governor sa Davao del Norte, the province governor, atong gipadalan ni adtong niining dokumento sa atong ceremonial activity. Let me read. Importante ni kayo nga muingon magud ang mga tao dawat bata. Diri ra ko sa Iligan wa dawata. Pero dili gud tanan naapod ako nya na pud nang ipamatuod ninyo. Now, karon no February 17th of October 2018, Her Royal Majesty Salvacion Legaspi, Espiritu Santo, Royal Castle, Barangay Unit, Iligan City. Dear HRM, Legaspi, Espiritu Santo, we acknowledge receipt of the copy of your letter dated 01 October 2018, along with the pertinent documents attached to it regarding sovereign ceremonial declaration event you will be hosting on the 20th of October 2018 at the amphitheater of the city of Iligan. Ito ngayon mga kagsunan ko, Anthony Del Rosario, Governor, by the authority of the Governor, Samson Sanchez, MPA, CSEE, Provincial Administrator. So mga kaigsunan ko, ang Governor gani means head of the state of Davao. Nga siya acknowledge sa atong sovereign ceremonial declaration event ni atong October 20, 2018. Nga ni atong October 2018, ang atong bandila sa Buhangin Hills, nagwagayway na ang atong bandila sa Buhangin Hills, my dear friends. So, maunang naang dili na nila ikalimod ang atong pagbarug sa atong kaharian. Then, let me also let you read. Let me read you nga ang Province of Lao del Norte, LDN. Governor Arsenio Quebranza, Provincial Government Center, Pigkarangan, Tubuk, Iligan, Lanao del Norte, Office of the Provincial Governor, March 15, 2018, HRM, Salvacion Legaspi, Espiritu Santo. So, ang iyang address nila sa ako, sa LDN, Queen, Regent, Magistrate, Kingdom Filipina Hacienda, Royal Castle, 11th Street, New Palao Barangay, Iligan City. Madam, this is to acknowledge receipt of your letter concerning self-empowerment and self-determination ordered by the host Sovereign Crown Kingdom Filipina Hacienda, the autocratic sovereign monarchy, and its promulgation of the ratified, enacted, existing pursuant to Republic Act 7160-1991 and EPRA 8371 of 1997, enhancing and securing the rights for peace, unity, brotherhood, and prosperity of the nation.
We appreciate your intention in various activities such as monitoring system operation, traffic enforcement, and communication, recording anomalies, conducting proof and evidence on corrupted and conspired acts. We would like to emphasize that possible partnership with PG, Provincial Governor LDN, PGLDN, pursuing your aspiration would be strictly in accordance with the policies, rules, and regulation. Very truly yours, Imelda Quebranza de Maporo, Governor, Provincial Governor, by the authority of Provincial Governor, Brehida 8, Tangunan Provincial Administrator. So, mga kaigsunan ko, nakita nimo Kuya Fernando sa atong adjoint nato nga mga state, sila nag-acknowledge sa atong gamhanan. Even the Land Transportation Office, ang Land Transportation Office, ga-acknowledge nato, ako ning basahon. On the 29th, October 2020, HRM Queen, Salvacion Legaspi, Espiritu Santo, Queen, Regent, and Magistrate, Kingdom Philippine Hacienda, 542 Royal Castle, 11th Street, New Palao Barangay, City of Salvacion. Dear Miss Legaspi, this refers to your letter on the 13th of October 2020, received by this office on the 26th of 2020 of October. We acknowledge receipts of your letter and we have taken note of the contents therein. Very truly yours, Attorney Sonia Rosette M. Tamayo, CSE, Regional Director of Quezon City. Copy Furnace, Arthur Tadi, Secretary of Transportation. Then let me also read, February 20, 2018, HRM, Salvacion Ligpi, Espiritu Santo, Queen, Regent, Magistrate, Kingdom Filipina Hacienda, Royal Castle, New Palao Barangay Unit. This letter is coming from Regional Government Santo, Legaspi City, Albay, Philippines, and said, Madam, this is to acknowledge receive your letter dated February 6, 2018. The self-empowerment and self-determination ordered by the host sovereign monarchy for this office information. Very truly yours, Attorney Noren Bernadette, San Luis Lute, Regional Director. And all these documents, by the way, brothers and sisters, received by the police station on the third day of, on the 19th day of March 2018. Dawat ni sa City Hall, dawat ni sa LTO, Iligan City. And the problem, my dear friends, ang problema nako inyo ng problema sa lumulupyo diri. Kay nga naman, tungod ni ani, gubot kaayo ang inyong lugar. Wala na magkadimao pag dumala sa inyong gituhuan nga gobyerno. Kay ang mayor nag-leave of absence na, daghang kaso dito nga ilang atubangon o kana may judgment na. So, playing safe na si inyong mayor. So, siya na karon ni leave of absence. Leave of absence, di naman sa siya kabalik. Kaya nga naman, naay balaod sa April 71
nga ang tanan nga nakasuhan dili na sila dapat mubalik, dili na gani sila ma-elect as a government officials. Nganong inyo man i-elect ang mga tao nga nangapriso. Ang mga tao nga napriso sa manirhinsa dirita sa atong syudad. Diri lang sa napriso na ay balaod ana nga na EPRA 8371. Ako mong basahan ni ining balaod sa EPRA 8371 chapter 9 of the rule of court and the rule of law under the Constitution Republic of the Philippines Corporation na ngaron Republic of the Sovereign Republic of the Philippines na. So makita ninyo ni in section 73, person subject to punishment if the offender is a juridical person. Kinsa man ang juridical person, inyong legislative, ang inyong sanggunian, kay sila, mahulog man silang legislator. They are also talking about juridical person, ang ilang mga katungod. Ang korte, dina sa Iligan RTC, they already have received to vacate ug nakadawat na ang RTC ni adtong 2021. I will review that. 2021 Sheriff's Rep Order. The court, ang korte sa Iligan, nakadawat na sila og enforcement order regarding Sheriff's Rep nga ang Supreme Court mismo ang nag-execute certification of ownership nga naay tag-iya o rep order na ko sa ila. Rep of eviction, possession, demolition, which karon they have, it's now a royal order. They have to leave now. Let me read section 73. Person subject to punishment. If the offender is a juridical person, all officers, such as, but not limited to, President. Kinsa man ang President? Remember, your government is a corporation. Because your government is a corporation, so he belongs to a president of the corporation, BBM. Ang inyong manager, parihara po na diri sa dakbayan sa Iligan, muna siya ang inyong head of office. So, anong sabi? President, manager, or head of office responsible for their unlawful act shall be criminally liable. Therefore, in addition to the cancellation of certificate of their registration, ang kanilang COC, and or license, provided that if the offender is not a public official, kung dili magani sila public official, the penalty shall include perpetual disqualification to hold public office. So, kanang na-convict na sa tang korte, kagaya ni Siaw, nga siya na convicted na siya as guilty on graft and corruption doon sa terminal kaon ni Mayor Lawrence Cruz. So na-convict na sila and they should not be able to continue to serve the city as head of our state. Unsa may inyong gihimo, inyong gi-elect, gipambayaran lang mo og paniudto og kahuman, nandaog sila, nagpadayo na sad sila. Mauna sila, mga kaigsunan ko, nga ang punishment trabano ato nang basahon ang punishment. Remember, ang penal code Republic Act 3815 is already adopted by the Sovereign Crown Kingdom Filipina Hacienda to be utilized here
in the Sovereign Republic of the Philippines declared by the host nation. Maunang si Imelda, Governor Imelda Di Mapuro, unsa iyang giingon, if we can be a partner. Ang partner niyan, parang pareho ra na sa iyang giingon, they are willing to embrace sovereignty. And I will just have to give her the notice. Pero dili lang sa nako na siya i-acknowledge kay nga naman kay ang atong igsuon dinha sa tubod nangutana unsa may mahitabo sa Iligan, ang ato bang problema ato baning masulbad. Oo, duyog mo nako kay duyog sad mo nako sa pagsulbad sa problema. Ni masulbad nga di mo mukuyog. Ug di mo mukuyog, apil sad mo sa problema sa inang bayan kay naarabay duha kabagyo nga moabot bago mo end of this month. By the end of this month na duha kabagyo. Basin unyag ig-on na ning Iligan. Ang Iligan di man gyud unta ni maigo. For the last chance ni ingon man gud ang Biblia. Moabot ang biguan sa ato. Kaya katalagman ini earthquake pihado na atay na ako sa mga areas kanang mga areas nga naanay nasiak na siya nahimo na ang fault kanang earthquake fault nasiak na diha na sa kabukiran dinha sa Tipanoy nga na sa Pugaan naana din ang mga earthquake fault. Kanang area dapat di na siya puyan. Sa karon, sa wala pa mo abot ang biguan. I suggest everybody should start to live the premise. Dili na siya puyan kay dako na kaayo ang siak. Ug moabot na siya isa ka metros o duha ka metros na siak na ang inyong bukid. So mga kaigsunan ko, ang kadagatan ang namuyo daplin sa suba dili na siya dapat puy-an kay nganuman ang kanang dagat ang kanang namuyo sa sapa ang ilang basura ilang ilabay sa sapa ang ilang mga ningkong poops ang kabalo mo ng ningkong poops kanang ilang mga banba nga ilang ipagawa sa ilang tiyan nga inighulog ana sa tubig, ang atong tubig contaminated anang ilang mga itats. So mga kaigsunan ko, kana siya, this place has to be vacated. Iligan, dapat ang inyong corporate Iligan, ilan na ni siyang ibalhin. Dili nila makaya, pero ang elemento na ang muliho karon. Kinsang elemento, ang tubig, ang sunog, ang kainit, ug ang frequency. Kanang hangin, di matay ang hangin. Ang hangin na to, ilan na nang gisagulan og frequency. Through Wi-Fi, internet, maunay muluto sa inyong utok, labi mga kapatid, nga namuyo mo, diha duol anang ilang 5G, nga kana gitukod na inagi din na sa PLDT na to ang D25 nga kanang D25 ato na siyang i-cancel. Wala sila'y authority, wala sila mananghid sa tag-iya sa yuta pre and prior informed consent. But the good news is God is good, God is great. Naagyo'y Ginoo mga kaigsunan ko. Ngano? Si Dennis Oy, ang iyang kontrata regarding 5G sa dito is canceled. Ngano man? Kay ang bahandi sa China, People's Republic Bank, is already owned and possessed by the Sovereign Crown Kingdom Pilipinas. Yanda. Unsa na siya? Mauna siya ang 1,714,000 metric tons of gold. Naana na siya waiver of rights. Gi-waive na nila ang ilang rights
in the year 2000, dili na sila ang tag-iya sa ginto. Dili man gyud sila tag-iya. Unsa man di ay ang gigunitan sa People's Republic of China. Ang ilang gigunitan is the SKR, Safekeeping Deposit. Nga gilaan sa ila, nga lang gamiton, kay kanang 1,500,000 dito pa na sa panahon sa 1901. Sa 1900, dito na nakagamit na, naka-earmark ang 1,500,000 ngadto kang Mao Zedong nga gidungagan ni late President Marcos ng 214,000 metric tons of gold. So sa ingon ana nga pamaagi sa pagdugang sa 217,000 metric tons of gold, mahitabo ana mga kapatid na hasulat ang agreement regarding waiver of rights. So gi-waive na niya, and including President Marcos sa ginto nga iyang gigamit diha sa iyang kaugalingon nga didto sa England, 87,000 metric tons of gold giship niya gikan na dito sa Butuan. Sa Butuan kang Tatay Tagliong. 87,000 metric tons was shipped in England. Kaya mga kapatid, kana siya, that's all are cease and desist. Maunang ang NEC, mga kaigsunan ko, gitagaan na sila og judgment sa Supreme Court. December 15, wala na ang Iligan Charter City because Iligan is a lone district. Langit sa lupa. Na siya maangkon og gobyerno sa federal. Mga kaigsunan ko, ako nang ipadayag sa inyo ang tag-iya sa yuta, tag-iya sa ginto, maupod na siya ang tag-iya sa gno. Maunang sovereignty, the sovereign Republic of the Philippines, God and country. So ang tag-iya pribado. Ang mga katawhan. Kaya matud pa ni Bai Elizabeth, simple ra ba kaayo ng problema nato sulbaron? Uy, naama na sa konstitusyon. Balik lang mo kuno. Mo na iyang gipadayag nako kagabi which is very true. Niingon din siya, inyo na ang lantawon ang Article 1 sa atong 1967 Constitution. Tanawan nyo sa preamble, we the sovereign Filipino people. So sovereign me, kami kauban mi sa yuta Exodus. This land is mine. God gave this land to me. Gihatag sa ako, kung ako sadnang gi-extend ngadto kanila. Kaya si Bai Elizabeth Sabala nahatagan og extension sa katungod nga naa siya katungod nga magdumala sa iyang titulo propiedad dinha sa Diliao. So diha sa Diliao, kanang dagat diha o kanang ng Boratex, that belongs to the sovereignty. Kaya mga kaigsunan ko, kay diri man god sa atong preamble, niingon naman god diri imploring the aid of the Almighty God sa hinabang sa ato sa Ginoo. Kita makabarog, makapatindog sa atong gobyerno. Just and humane society established the government. So, karon pa mais ang government. Kay ang Republic of the Philippine Corporation is not a government. Unya, niingon sa dayon niya. Tanawa lang na ninyo ang Section 5. Ingon po siya. Ang Section 5, Article 2, balik mo diha. Ana. Kaya bilib ko ini ang akong chieftain sa Davao. To maintain of peace and order. The protection of life, liberty, and property, and
and the promotion of the general welfare are essential for the enjoyment by all the people of the blessings and democracy. Kaya, kita mo ang Davao, ang akong zonal barangay dito, nga akong gi-extend ang atong panggobyerno dito, ni barog yun siya. Dili yun siya basta matarog sa ilang panggamhanan. Muingon na lang po ko, Bai Elizabeth, I know you will hear me. You will send this message to your government, corporate government, Section 4. Go back up, Section 4, 3 and 4 of the state policy. Unsay giingon, Section 3, civilian authority. Kanang civilian authority, mga pribado, kita nga wala nila nga abi nila uyamot mga kapatid ko diri sa syudad sa Kaluwasan, nga kanhing syudad sa Iligan. Nga kanang mga naglatagaw sa dalan, puro na sila mga buaya, nangita lang na sila kung kinsay makaya nila nga wala kasabot sa balaod. Ilad-ilad lang, parehang na sa LTO, naagod sila plaka, ilad-ilad lang. Oh. Unsa man na, Section 3, civilian authority is at all times supreme over the. So kung mga pribado nga naamoy sovereign ID, you are supreme at all times over the military. Mas may katungod mo nga naa sa mga naka uniforme kuno. Kanang uniforme sa kanang uniforme sa AFP diri sa atong syudad, piki na. Nganong ningon man kog piki na? Wala sila'y authority. Muingon na dayon, ingna sila. Kinsay naghatag ninyo sa authority? Gani sa Bayan, sa Cadastre 292. Kinsay naghatag ninyong authority? Gaka mo gamit mo anang uniformiha. Nga mo gamit mo ining niang pulis-pulisan. Nga kamo mo gamit mo ng CSU-han. Puro lang mo pangutang. Puro lang mo panghadlok sa mga katawan diri sa lumulupyo sa Dakbayan sa Iligan. So balik ta diri sa Iligan kay ang akong paabot ninyo ni ining Davao kay tungod ang governor sa Davao ni acknowledge na to nga ang akong gi-appoint ditong chieftain sa Dalyaw sa Davao ni barog. Kaya ako mismo musaludo ko niya, honorable ka, Bai Elizabeth Zabala. Salamat sa imong pagbarog. Wala tay kahadlukan. Sama ka nako. Wa man ko'y kahadlukan. Isog. Ang akong isog, ang akong kaisog, ang Espiritu sa Ginoo nga mauna ang balaod nga atong gibarugan. Insakto gyud ka, Bai Elizabeth, ug mga kaigsunan ko nga naminaw ni ining atong programa. Akong balikon ang Section 3. Article 2. Civilian authority is at all times supreme over the military. The Armed Forces of the Philippines is the protector of the state and the people. Its goal, ang ilang objective, ang ilang tumong is to secure sovereignty of the state and the integrity of national territory. National territory, mauning 01, 04, national territory. Mauna ang ilang objective, ang ilang tumong. Its goal is to secure sovereignty. Kaya kanang 2nd Mechanized Brigade, ato na ang atong bandila, gawagayway na ang bandila sa Soberenya ni adtong 2021. Unya, basa ta sa Section 384. Section 4 of Article 2. Unsay gon sa State Policy, Section 4, niingon,
The prime duty of the government. Kinsa man ang government? Ako. Kinsa man din ni ang naglingkod diri sa inyong trono? Corporate mayor is not a government. It's an NGO, non-government organization. Mao nang wala na gyud sila. Mahimo sa inyo nga kanang National Steel Corporation ilag yun ang iuli magusto Manila o dili ilag yun ang iuli ug unsa may naka-lited uli sa Section 4 ato ng balikon ubasa. The prime duty of the government is to serve and protect the people. The government may call upon the people to defend the state and the fulfillment thereof. All citizens may be required, ang tanan lumulupyo diri, sovereignty man mo, or corp citizen, mauna ni ang tanan, nabakunahan o wala mabakunahan, ang namuyo diri sa atong lugar, ang namuyo sa Cadastre 292, mauni giingon, all citizens may be required under condition provided by law to personal, military, or civil service. Ang inyong kinakusgan nga inyong ikahalad nga mo dipinsa sa inyong katungod, mga kapitid. So mauna siya nga ang sa section 6 ako lang pong basahon, separation of church and state shall be inviolable. So kini karon ang inyong simbahan ug ado dili na ninyo pwede ikuyog ang corporate federal ang inyong simbahan Romano Katoliko dili na pwede iisa. Violation na kay corporate man mo. But that is sa Sovereign Republic of the Philippines because the church, there is no church. The church is kamo, mga katawhan. The God within you, you are God's temple. The Spirit of God is within you. Inyo nang protektahan. Kay kamo ang simbahan. Parata, ang yuta ug ang katawhan, ang Espiritu sa Ginoo ug muhatag sa blessing sa yuta, we are one. Maunang sovereignty. Maunang ang corporate, kamo ang sa corporate, kamo pambaksinan mo nila aron magsunod-sunod na mo nila, bahala na sila, either ila mo mong buhion o ila mong patyon. Ingon ana na dili ang gobyerno sa Ginoo. Ang gobyerno sa Ginoo mao ang pagbarog kaninyo. Labi na gyud kay kini ako unya ning i-play nato ning Madam Trixie nga dating spokesperson sa Office of the BBM. Ato unya ning i-play kay ato sad ni siyang i-share nato sa inyo. Kunya ato sa ning basahon ang State Policy number 7 nga mao gyud nay permi ni President Duterte gabalik-balikon. Ang problema lang ining Section 7 of the State Policy, dili niya tiwason. Iya lang tagaan nga, di niya tiwason ko. Ingnan na lang nato, mabuking manggod siya. Kay mabuking man siya, dili na lang niya, pero mao ka-stipulate sa Section 7 of as the State Policy. Policy ni sa state. So, policy sa state diri sa Cadastre 292 estado unsay giingon kay diri man magsugod ang gobyerno 0 kilometer Cadastre 292 cannot be divided, cannot be sold, cannot be hypothecated. Unsay nahitabo sa Cadastre 292 una sa tanan ilang gihimong charter corporation unya pagka corporation ilang gitagtad unya nanagtad sila nga wala sila katungod kay corporate man unya ni barog sila nga sila kuno ang gobyerno di man na magsagol ang NGO o ang government tagaan lang nag-right. So atong basahon na karon ang Section 7 ug maunay giingon the state shall pursue an independent foreign policy
international law na siya ha, mauna siya ang gisulti din ha sa section 2. Sa section 2 of article 2. So niingon dayon. The state shall pursue an independent foreign policy in relations with other states. Paramount consideration shall be national sovereignty. National sovereignty means katibukan, tibaw kalibutan, 01-4, my dear friends, is national sovereignty. Gikan diri sa grassroot, ground 0 kilometer, Cadastre 292, ang langit sa lupa. Iyahan ang otonomiya sa Ginoo. Walay ahinsya diri. I already said my declaration to the court ato sa ning padayon June 7 nga akong awhagon ang tanan korte una diri sa Iligan ang atong prosecutor nga ato nang napili si prosecutor Gafor Alonto, Jamal Gafor Alonto, nga siya na karon ang atong prosecutor sa Ministry on Justice 1. Siya ang number 1 associate justice na to. So, mauna dayon na siya ang giingon. The state shall pursue an independent foreign policy in its relation with other states. Paramount consideration shall be national sovereignty, territorial integrity, national interest, and to self-determination. Kita ang mo determine unsay atong buhaton sa gobyerno. We should not be infiltrated by any foreign entity like the federal, the cabals that will interfere our government. Kaya ang ilang gisulod diri ang kining ni ang Wi-Fi. Mga kapatid, kining Wi-Fi 5G ug natungod gani mo niining 5G mo-notify gyud dayon mo sa Iligan NTC. Kay Iligan NTC nakadawat na sila sa atong dokumento that they are already ceased and desist. Wala na Iligan NTC diri. So, kay nga naman, asa naman dayon mo mag-connect sa inyong sovereign rights sa airtime? Diri na mo mudangot, diri na ko. Kay ang vision of NTC is to reconnect to sovereignty. So, kinahanglan, makita gyud nimo mao kining akong sovereign station 93.5 mao ning yang nag-grassroot ground 0 ko. Wala ni palamuti, wala ni mga bida-bida, wala ni siya mga commercial. Wala tay commercial kay nga naman di man ta kinanglan commercial. Maybe later we will kung naagyod og ang ato lang yung dawaton nga commercial kanang holistic. Unsa man ang holistic healing? Kanang mga gamit natural healing nga mga gikan sa mga herbs pwede ko ana modawat og advertisement. Pero naa na siya kondisyon. Naapod na siya limitasyon sa ilang mga claims. O kinahanglan makapasagid na sila sa requirements regarding natural medicine because I'm also a naturopath doctor. So, mauna ako sa akong naturopathy na og acknowledge ko sa American Alternative Association. So, American Alternative Medical Association, membro ko ana ni atong early 2003 up to ano na. Wa na lang ko mag-renew kay ngano man. Nganong mag-renew man ko dinha na may sugo. Di naman ko part sa inyo. Pero kung kinahanglan man nga mobalik ko ana, walay problema because I have the basic fundamental education nga magsugod ko ug unsaon pud na nato paggamit anang naturopathy sa atong wellness. Mao na walay hospital. Walay hospital diri. Nakita ninyo ang Iligan? Bisan gani og bandage, wala na.
ang mga tao diha sa ospital wala na sweldo? Kay nga naman, kanang DOH diri, ako na silang gibungkag. Association diri, naamo diri Puriculture Center, pwede ng Puriculture Center. Kay ug kung naamang gyud na sakit na diri sa ato, nga mga terminal disease condition, dito na mo sa Amay Pakpak or adto na mo sa Cagayan de Oro, they will give you a better service sa hospitalization. Ayaw gyud mo pa hospital diri sa City Hospital. Kanang mga pribadong hospital diri makasalig lang gyapon mo. Kay nga naman, pribado man na sila, corporate na sila. So any government agency, kung ang inyong gilampanan gobyerno ayaw gyud mo pag-asa ana. Everything is corrupted, including education. Kabalo ba mo, including education is corrupted? Mao nang ang education diri sa Dakbayan sa Iligan, ako po na silang gipabakit. Mao nang tinuod, the commission mangita gyud na silang original jurisdiction sad kay naay balaod. Ako niya nang ipakita sa inyo. So, mga kaigsunan ko, ang problema is actually Commission on Education, Commission on Election, Commission on Audit are guided with private property rights. Sila mo acknowledge sa sovereignty. Then, they will be removed from office. Then, ang ombudsman na karon, makasuhan na sila sa ombudsman. Because I will file case against the people who is not now, who is under contempt, direct contempt. You are the judicial. Unsa man ang akong giingong acquired judicial? Ang acquired judicial, mao nang rule of law and the rule of court, my dear friends. The rule of court and the rule of law, dirita sa judicial, all 8 of the 1987 Constitution. Diretso na dayon ta diri sa Section 4. Section 5, Paragraph 4. Unsa may nakasulat sa Judicial Department, Section 5, kay ang Section 5 sa Judicial Department nanginahanglan na sila sa original jurisdiction. Once the original jurisdiction ni barog na nga mauna na ang highest tribunal Supreme Court under Republic Act 83-7, quasi-judicial. Unsay giingon sa section kay ni barog naman yun eh. Tuan naman na nag-request naman kong order. Ako sa pong diang i-greet na ko si Justice Judge Leonor Quiñones. Perhaps I will also acknowledge her as kay nga naman kinsa man na si Justice Quiñones. I happen what she does because I made already an order on a case, cessation, cease and desist, and turn over whatever I ask her to turn over. Okay? Now, si Quiñones, sa prosecutor, I met her and I said, you know, I feel one day you become a judge. Sabi niya, Manangsal, ikaw naman nagbibiro. Sabi ko, I don't know. I feel it. You will be one of these days you will be judge. Good enough. A year after what I said her, she was promoted to a judge. Now, regarding this order, nga ang gihusga ni Judge MTCC1 na si Judge Tay Bahaw, nalintikan yun ang iyang department sa MCC1. Kanang iyang mga personahe diha, including Tay Bahaw, had committed heinous crime against sovereignty,
hadlok gud sila mudawat sa akong order. Miingon din siya, paghatag na mo, miadtong kagahapon, 21 di ay, naghatod mi nila og dokumento order. Order kay wala man na siya. Order kay di naman sila katubag. Unsa may ilang tubag? Nga sila nakasala sila nako? Dili gud sila katubag. Tuan naman na ang akong reklamo sa Supreme Court. Tuan naman na sa Ombudsman. And I will not wait if the Ombudsman or the Supreme Court will approve it. Di naman na-aprobahan sa Supreme self-empowerment, self-governance, self-determination, and the Supreme Court already issue me a sheriff's rep order, ownership certification on the sheriff's rep order on the third alias. So, na-execute na nako ning Iligan. 2010 ta, my dear friends. Ang atong gobyerno, ang nandito kalan, nakadawat na sila sa atong papel ug maayo pa si Kapitan Iglesia Cañete. Unsa yang ingon? Majesty in the right time. Among ihatod kanimo. Among ihatod kanimo kung panahon na, subject to existing private property right. PD 772. Unsa man ang PD 772? Squatting syndicate by the administration of the Corporate Republic of the Philippines. Ilag yun nang iuli. So karon nanak ko'y order. Dawato niya o dili kanang sa MTCC. It's already been received. Gihatod sa iya, dili niya dawaton kay nga naman kaso diri na mo. Wala may kaso na sa inyo. Kamo na mo'y kaso sa ako. Kamo na inaisa ko. Gi-reverse na nako. I have the right to reverse review. Mo na giingon sa section 5.1. Unsa giingon sa section 5.1 article 8 niingon exercise paragraph 2 na ta, ako lang 1 and 2, niyon. Exercise original jurisdiction over cases affecting ambassador. Kining bahin ini unya kan Trexie, katong ASEAN delegation ni Marcos, ako na niguwa na siya sa balaod na dito sa ASEAN sa Thailand. Kay ang ilang congressman nagmulis diya sexual molestation dito. So, ilan na lang dayong gidismiss nga dili siya kauban. Kauban good, congressman? Karon, ako niya na ipagawa. Ako lang na ipasabot sa inyo. Ning atong gipabarog karon, importante kay ni kay balaod man gud ni siya. Man ko. Unsay giingon? Exercise original jurisdiction. So, ang tag-iya sa original jurisdiction is highest tribunal, Supreme Court, Grassroot, ground 0 kilometers, affecting ambassadors and other public ministers. Mauna ni nahitabo diha sa Thailand. Ilan na lang giingon nga dili nila kauban ilang gidrap. Unya, kining asawa ni Bisa, ang iyang first lady, gi-accept po niya, pero iyang gingon, kauban na, pero dili na siya kauban sa among ministry. So, tungod kay sila, kuyog man sila, ang Department of Justice and Foreign Affairs of Thailand is looking over these cases. Maunang niingon diri, exercise original jurisdiction over affecting ambassadors and other public ministers and consuls over petition or certiorari prohibition mandamus quorum and habeas corpus. So kita na ato na corpus human are the highest universal being. We do not belong to the corporate federal.
We are not a slave of the corporate republic nga ilang gipang bakunahan ang ilang mga katawhan. Now, niingon diri sa section 251. Now, nang niingon ko, right to revise, review, reverse, modify, or affirm the appeal or certiorari as the law or the rules of court may provide. Final judgment. So, ang final judgment, ako naman ang judgment and order to the lower court. So, ako na ang order sa lower court. So, there is sa paragraph 4. Sa paragraph 4 of section 2 of kaniya, paragraph 2 of then nakasulat og 4. Paragraph 4. Sa paragraph, di na ni paragraph 4 mo, ako lang ning klaruhon na section 5.1 is exercise territorial jurisdiction. Sa section 4, let me repeat, section 4, paragraph 4 of section 5, ang nakasulat ini, order to change venue, place of trial to avoid miscarriage of justice. So meaning to say, importante kayo mga kaigsunan ko para kamo makasabot mugamit sa balaod ang kagwapo karon sa atong national o sa national decentralized, medyo nagtandem ron. Bakit? Nakatandem siya karon tungod ining niang whistleblower. So ila karon giklaro na ang mga balaod. So ang mga balaod, klaro na kayo ang mga balaod. So naka-issue na ta og order sa kuan. Karon unsa may giingon diri? Mauna na karon nga ang akong order, ako na mismo ang mag-order. Dili sila ang mag-order nako. Nganong mang-order man mo nako? Kuwende ko. Kinsa man mo, empleyado ra mo sa corporate republic. Gibutang mo sa judicial, sa court, para inyong husgahan ang tag-iya sa yuta, ang sovereignty. Murag layo kay mo sa kamaturan ba? Bagka kay kagnaw. Judge Fedaw, you are already, you lost your license. Reported na dito sa inyong katastasan. So you better start to pack your bag. And I will appoint Honorable kini si Quiñones. Quiñones had reviewed my documents. Quiñones had known me since 2010. She actually had stayed here also to check out if everything what I do is right. And that remains to be still. Siya man, ug iya nagdawaton nga ako sa dayon siya after if she has completed my order, itong order ko sa municipal, hindi municipal, sa RTC6. Sa RTC6, kung na-provide o nakasabot gyud sila sa balaod, nga karon ang Article 8, Section 5.4 is an order to change venue. Mag-change na ta og sala from corporate to quasi-judicial highest tribunal Supreme Court following the rule of court. Yan yun, to avoid miscarriage of justice. Mauna siya mga kaigsunan ko. So, karon ako na ron i-play karon Miss Trixie, atong buhaton, kay kini niya, mauna man sigurado ni, mauna ni siya. Trixie Cruz
Angeles nagsalita na rin sa Thailand issue na kinasangkutan ng isang manyak na taong binitbit ni First Lady Lisa Marcos at Gloria Macapagal Arroyo sa APIC Summit na dinaluhan ni President Bongbong Marcos. Tagapagsalita Mga kaigsunan ko, ang bitbit ni BBM, ang dalawang ahas na nandyan sa Malacanang. Dinala niya ang kanyang First Lady na ahas at si Gloria Arroyo na ahas na itong si Gloria Arroyo noong 100 days ni Mayor Cruz, si Superman nga kay ila ra bang giingon nga si Superman kuno no anak kuno ni Lucifer. Oy, kay gi-claim biya ni Mayor siya nga siya Superman. Oy, anak ni siya ni Lucifer. Okay, karon, paminaw mo ha. Mulib na ra ba siya? Mulib na ka, nagbalik ha? Ayaw nagbalik. Kay nga naman, I rule this city. Okay, now, mag-istorya na lang po mi, ining niya. Ang akong himi, unya, dinha sa Iligan, si Attorney Mamawag, si Dr. Mamawag sa PhD ni siya sa economics, o kinipod si Attorney Padilla. They can stay the office. Kining inyong treasurer nga bag-o ninyo, ambot lang ni siya. Kay, ug nakasabot siya, ilan na nang ipan-turn over sa ato karon. Kay nga naman, aron ako na ang mudumala sa Iligan sa atong transitory provision. Kay nagbiya ko sa atong sovereign ceremonial activities. Mao na ni, diri ko sa hangin magsugod. Ang akong panggobyerno magsugod sa hangin. Kung sila hangin sad sila, ako hangin sad. Through airtime. Kaya bililhon kaayo ning atong airtime. So paminaw na nato ning duha ka kaayod ni BBM ug unsay nahitabo. Ila na ni karong panalipdan karon nga kining mga duha ka ahas nga iyang kuyog. Kinsa ning mga madusahan ni. Okay. Take it away. ni Lisa hindi umano magaling dahil nahuli mismo sa sariling bibig na gumawa nga ng kabastusan ang matandang si Hari Angting. Pero bago na tinumpisan ang ating topic mga idol, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell para mas updated kayo sa mga bago kong video. This is Ginawang kasalanan ang matandang si Hari Angting dahil hindi din naman ito kaya yung mga matanda, dirty old man. Huwag kayong maniniwala niya mga dirty old man, lalo mga politiko. Stay away from them, people. Lalo na yung mga kayong mga ina. Ilayo nyo ang mga anak nyo sa mga dirty old man. Yan nakaupo sa inyong panggamhanan. itinanggi ng pamahalaan. At si First Lady Lisa Marcos lang ang gumagawa ng paraan para hindi ito mabulabog sa social media. At ang topic natin ngayon ay tungkol doon sa, marami po kasing nagtatanong tungkol doon sa di umano'y nangyari sa Thailand na may isang miyembro o hindi miyembro ng delegasyon ng Pangulo na naakusahan di umano ng sexual harassment. Bago lahat, gusto nating i-emphasize na ayon sa lahat ng naging report at testimonya ng mga sumama ay successful ang pagdayo ng ating Pangulo sa Thailand. Walang tumututol dito sa assessment na ito. Ang naging problema ay itong parang naging kontrobersya, pero I'd like to indicate ngayon pa lang, habang maaga pa lang dito sa ating live, na we do not want to treat this in a manner na bastos, okay, for lack of any other word. We want to be respectful about and simply report what has been reported about it. Okay? Marami kasi pong nag-request, ano bang nangyari dito, ano yung consequences nito. Alright, let's begin. So,
according to several sources na-report na rin po at na-report na po ito sa mainstream media. Pero sa mainstream, ang lumabas dito ay dininay daw di umano na isang mataas na opisyal ng Malacanang, hindi binanggit kung sino, na hindi daw kasama sa delegasyon ng Pangulo si former Congressman Harry Angting doon sa Thailand. This in a way acknowledges na mayroon ngang akusasyon at mayroong Sandali lang, mukuan lang ko mo comment lang ko. Kini si retired Congressman Amping, mao na ni siya ang gusto na po nilang himoong spokesperson. Mao nang gidala nila sa ilang delegation kini si ex-congressman Amping nga ang pumili nito iyan ang first lady ni BBM. Ang Medusa sa isang Medusang ahas sa Malacanang. O pakinggan natin ulit. kontrobersyang nangyari. Hindi po nila kino-confirm o dinideny exactly what happened. Ang sagot lang ay hindi miyembro ng delegasyon si former Congressman Angting. Na ayon dun sa mga report, siya po, yung asawa niya na sekretarya ng PMS ay na-offload or hindi na po isinama sa opisyal na delegasyon nang marinig yung mga pangyayari. Ang pangyayari nga ay nauna si former congressman doon sa Thailand. Ang tawag sa kanya ay, advance party. Of course, pinabubulaanan niya ng Malacanang ngayon kasi hindi nga siya miyembro ng opisyal na delegasyon. Okay? So, meaning, inalis siya as official delegation. Siya sana yung pinaunang papunta. Pero, ngayon, nagkasala siya. Sexual harassment yata. Iba pa. So, patuloy tayo, Ms. Trixie. Ito, okay, we'll deal with what former spokes Harry says about this. Okay, so, what we will deal with here is what we can confirm. Ang makukumpirma natin ang reaksyon ng Malacanang at kung ano ang maaari nating komentuhan tungkol dyan. Unang-una, tinanong sa opisyales ng OPS ng ilang mga reporter kung mayroon ganong pangyayari at ang sagot, nada. Yun lang po ang maiko-quote. After that, dininay nga ng Malacanang na miyembro ng opisyal na delegasyon si Mr. Amping. What can we derive from this? It means na ina-acknowledge yung report. It means na they are not confirming or denying, pero the only thing they're denying is that Mr. Amping is not part of the delegation. So what can we conclude from that? This is an indirect acknowledgement that there is an incident. This is also an indirect acknowledgement that they will not, kumbaga, ano yung nangyayari pagka sinabi ng isang opisyales na we can neither confirm nor deny. It means they're in a spot. Alam nila if they confirm that there is something, if they deny, it might be proven na they're lying. So they cannot either confirm or deny. Not for lack of information, but rather for lack of a strategy to deal with this. So instead, they will just leave things at this and hope for the next news cycle. This is a valid strategy most of the time. So hindi tayo nagugulat na ganyan yung nagiging reaksyon ng ating mga opisyales. Pangalawa, dahil sinabi nila hindi miyembro ng delegasyon, therefore, whatever actions ng individual na yon ay magiging action lang ng individual na yon. At hindi yun magre-reflect dun sa delegasyon o dun sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Okay? Ibig sabihin yan, dinidistansya nila yung sarili nila at saka ang Pilipinas. Please take note, kasi kinatawa ng ating Pangulo ng Pilipinas. So it is necessary to do this. Kailangan dumistansya doon sa issue at ipalabas na even if true na nangyari ito,
hindi to official. These were the acts, assuming it is true, of only an So, ibig sabihin, dahil nagkaroon ng kontrobersya ang ex-congressman Amping, dininay na lang siya para hindi mapahiya ang presidente na siya sana ay dapat nakasama. So dininay na lang siya para hindi ang presidente, kasi ang presidente is a delegate sa ASEAN at kinatawan niya ang Pilipinas. So, to make long story short, they are trying to protect the president. At itong mga ministeryo na ito, itong mga ambassador na ito, pinoprotektahan pa rin nila nitong at Gloria Arroyo na kasama sa presidente sa delegation. Kaya proud pa siyang nagsabi, kasama ko ang aking dalawang angel. O yung dalawang angel niya, yun ang fallen angel. Oh my God! Masira ka talaga dyan, BBM. Gagawin ka pa naman kitang sakaling tanggapin mo at ngayon you are under observation sa sovereignty. Ipatuloy ko ba yan o hindi? I did it because of the 31 million na naniwala sa iyo na ikaw ay mabago mo ang Pilipinas. Lalong kumurap, lalong nagkagulo ang sistema na nabuo. Parang sa Iligan din, na itong si Miss Yang, yung Miss Yang na ewan ko na lang. Anong nangyari? Ilaw ng Iligan. Ano, nasaan ang ilaw mo? Oh, parang ganun ba? Madali ng kanilang salita. Balik lang tayo kay Ma'am Trixie. Kay Attorney Trixie. Kasi naging official vlogger siya ngayon dito sa katotohanan, sa loob, sa Malacanang. So, she has the power. They cannot take that away because that is her exercise as her personal rights to tell the people what is the truth. Kaya iyan ang maganda ngayon na basta si Trixie na ang magsalita, maniwala tayo dahil alam niya ang batas at hindi siya mapipigil ni BBM. So they're trying to make friends with her. Hindi na nila mabili dahil alam na ni Trixie kung sino ang namamahala dyan, kundi ang asawa ni BBM, siya ang mamimili. Again, Ma'am Trixie. individual and just that individual. Okay? So, mahalaga po yung mga ganitong klaseng strategiya kasi, we don't want Malacanang or any official to lie. We don't want them to, to get involved in a diplomatic controversy. However, meron nga bang diplomatic controversy? Iba po yan. Number one, hindi po kumikibo ang gobyerno ng Thailand. It is possible na para sa kanila, they will deal with this at a lower level and not at the level of one country to another, two states interacting with each other. If ever it was a tourist who had problems with a member of the staff of a hotel. Okay? Like I said, we want to be respectful to the people involved and simply explain what the situation is the way we see it now. Okay. Bakit di hinuli? Because it might not be that important. It could be that it was settled and so on. Diba? There's no talk about immunity yet because the two states, the sovereign states, are not involved. Ibig sabihin, sinasabi na natin sa Pilipinas, sa side ng Pilipinas, kung meron mang gano'n na nangyari, hindi yan action by a member of the delegation and therefore the country is not involved. So ngayon, between two sovereign states, they cannot be a sovereign state without sovereignty. Sovereignty is ownership. Now, the Republic of the Philippine Federal Corporation na pinamumuan ni President Marcos, hindi pa ito sovereign. They are running under federal constitution. Kaya ang sa kanilang promulgate, sa
federal is no ordained and the Federal Republic of the Philippines. So hindi yan sovereignty. Kahit nasabihin nilang sovereign, pero ang batas ng sovereign sa mga tao is NGO, Federal Republic of the Philippines. So federal is not a government, my dear friends. So para daw hindi mahiya. Kaya ang ginawa ng dahil ASEAN nito, mapahiya din sila kung dito pa lang, hindi pa nakapag-umpisa ang ASEAN Forum na busted na ang kanilang delegation. Kaya kahit anong gagawin nilang itama, mali pa rin dahil mali ang umpisa. Walang teritoryo. Nagkagulo na sila. Kaya hindi na ito mabuo dahil basag na basag na. But we are here. Ano na tayo, nag-umpisa. Kaya it's all under control. Nandiyan naman si Atty. Padilla. Sasagot din yan sa atin. Now, let's play it again. Mukhang kinikilala naman yan ng Thailand dahil wala naman po silang sinasabi on the diplomatic level. Okay, so this is not an issue about two states, but rather the acts of an individual that happen to be related to a member of the delegation na hindi natuloy ipinasama. Okay? So yun po yun. This is not at the level anymore of an international incident kasi hindi po nagrereklamo o nagprotesta ang gobyerno ng Thailand. Okay? Base dun sa ilang mga sources natin, doon ay sinasabi naman na it doesn't look like the foreign government is interested in raising this to that level, to the diplomatic level. Okay? If ever it will be left to the individuals to sort it out, kung ito ay umabot dun sa punto na maging criminal case, ay ito ay magiging criminal case against an individual at hindi involved ang Estado. Pag sinabi natin hindi involved ang Estado, in all likelihood, walang immunity that is involved. Furthermore, okay, gusto ko lang, furthermore, yan, Ma'am Trixie, hindi nila in-involve dahil pag involve nila ang Estado, first of all, ang federal government NGO, they are liable. They have no immunity over sovereignty. Walang immunity ang corporate republic of Thailand or corporate republics, hindi sila kasama sa immunity under the rule of law and the rule of court, which is the supreme law of the land. Because under the Constitution, there is no Congress, there is no President, and there is no judicial. Because they are already under Embargo Act. Nasa Embargo Act na sila noong 1807 Act. So wala na sila. Absurd na yan. Relinquish na yan. Nandito na yan sa Sovereign Crown Kingdom Pilipinas. Kaya para hindi mapaya, para lang mapagtakpan nila ang kaululan ng mga delegado na pumupunta na gusto nilang itama, mali naman lahat. Kaya ito ang nangyari ngayon sa na ipinagtanggol o minamantala ni Attorney Trixie na pinagtanggol nila at tinanggi ang iskandalo sa APIC at nitong gawa din nitong Attorney First Lady of Marcos. we don't know if it will be an actual case. Right now, it is simply a controversy, a news event. Something happened. There is an incident. Is this a crime? We don't know yet because the complainant has not raised it to that level. Walang record of any incarceration. Walang record of, or as far as we know, there's been no charges filed. So this is simply an incident right now. Sabi ni Mang Jean Kua, is Harry Roque the unofficial spokesman of the president or the spokesman in waiting kasi wala pang 1 year? Bakit siyang sumasagot instead of Malacanang? This could possibly be a strategy dahil hindi
it would not be wise na ang Malacanang mismo ang sumagot or may sumagot in an official capacity precisely because there's no other strategy. Then the best thing they can do is either get somebody to talk about the things they cannot talk about, to say the things that they cannot say. And it looks like the person who has undertaken that role is former spokes Harry Roque. We don't know kung kinuha siya ng Malacanang. We don't know if there is an agreement. But what he is doing redounds to the benefit of Malacanang, redounds to the benefit of the president. So it could be that he is being allowed to talk because he can say things. He is not an official. He can say things in the defense of Malacanang para masabi naman kahit paano marinig yung side nila. Or he's doing this on his own in order to defend Malacanang. Okay? Thank you kaayo, Ma'am Trek. We will continue, my dear friends, someday atong ipagpatuloy ang mga kontrobersya na nangyari sa atin sa Pilipinas na lahat ng mga ginawa ng mga opisyalis puro palpak at wala naman silang nagawa kundi gastos at wala namang mangyari doon sa mga pang-social nilang delegation kasi wala din ang Cambodia itself, Thailand itself, problem right now regarding the Strait of Formosa. Nga ang Strait of Formosa, ang makaresolve niyan is only sovereignty because I have all the documents, legal documents, and I have all the rights to institute the Thailand government to become sovereignty on the Strait of Formosa. And I would like to have Baidikay also acknowledge our viewers of our sa ating line na mag-greet man lang niya at kung ano ang mga concern ng ating mga listeners and viewers, to our patriots, and kindly share this to the rest of the world in the four corners of the world, lalo na dyan sa Davao, lalo na dyan sa Negros, na kung sino man niyang magkaano dyan, pwede natin silang padalhan ng summon at dito i-explain lahat ang problema, ang sitwasyon, kung meron man, lalo na rin dyan sa San Mateo of Rizal Province in Luzon. So, ang concern natin ngayon, province to province lang muna tayo, Luzon, Visayas, and Mindanao. Diyan sa Negros, it one step at a time. Okay, Baidikay, take it away. Okay, thank you so much, The Majesty. Hope madunggan ko kay nagwala-wala jud ko, nagputol-putol jud akong StreamYard. So, good morning sa atong tanan, ingon man sa mga nagpaminaw nato dinha sa radio, 91.5 ug sa 93.5 Soberenya na ang inang bayan dinhi sa Iligan. Okay, mayong buntag usab diha kanimo, The Majesty, Queen Salvacion Legaspi, Espiritu Santo ug diha kanimo King Salvador Hans ug sa tanan akong mga kaubanan dinhi sa headquarters, ingon man sa atong sovereign patriots worldwide, maayong buntag, maayong gabi ug maayong hapon kanatong tanan. So ako sang pagabatiyon nato ang mga listeners dinha sa Suarez, Jun Takbas, Roy Anjanis Velos, Leo Mayol, Igi Marikit, Maylin and Nanti Sunsa and family, Kandong Andura Dakuko, and also to my family, maayong buntag, to Inday Kuming and Erlin Kimno. So sa atong mga viewers dinhi sa atong Facebook, good morning and thank you for watching. Homer Santa Maria, Lisa Vinyas, Ivy Ross, Marilo Marinog, Godfrey Pafahilangko, Ronica Dilinya of Usamis and family, of course kay Merlita Milyari, Andrea Fodot, Gemalin Bansar, Mistila Kim of South Korea, Malu Iskenas, Gemma Saludar, ingon man kanimo Sir Nalds Biazon, maing buntag, Imelda Evangelista, Rebecca Escanio, Mike Ville, Arcelia's family, and Jocelyn Himilga. Also to Ma'am Jocelyn and Mary Jane Duyak, maayong buntag, and back to you, The Majesty. Thank you kaayo, Baidikay, sa imuhang information dissemination sa atong KFH Live. Daghang salamat kaayo.
og magpasalamat sad ta og una bago basig maabtan ta ining time kuana nato ba kay kusog kaayo ang atong oras. Ato lang po ning ibation si King Salvador Hans, si Javen Regan, Robin de la Peña, si Bae Belen de la Peña, si Sir Jan ang atong halangdunon po natong mga guest, si Bae Elizabeth Sabala, si Ricky Del Hori de la Fuerte, o ang atong mga kaubanan, si Major Raul, Sergeant Master Raul Minding, Sir Francis Sagon, Bae Ruina Daligdig, Jefferson Daligdig, o ang ilang Mahani Jefferson, si Sanito Daligdig. May buntag kaninyo diyan, Mary Jane o Danyo. May buntag kaninyo tanan. Kamo na tanan diha, di na lang nako na siya i-elaborate pa because you know, kuan na kay ka sa oras kay daghan kay tag dapat nga gustong ipasabog ngani sa atong dakbayan kay ang kining Steel Corporation ato na magyud na siyang i-own, i-possess. Then musunod na po dayon ta sa National Power Corporation. But before I continue, I would like to have the 91.5 Freedom Radio sila sa atong unahon basig na sila yung mga pungutana nga ato na siyang tagaan o pagtagad. Kuya Fernando, back to the studio. Take it away, Kuya Fernando. 91.5. Okay, salamat kay HRMajesty. Lamin na gyud diha sa Royal Palace sa mga kaubanan diha. Sa atong mga listeners, atong naga-watching sa atong StreamYard. Salamat kayo sa inyong watching. Tutok lang gyud mo permanente sa duha ka estasyonan, ang 91.5 Freedom Radio o 93.5 the Soveriegn station nga nanukad ngadto sa Royal Palace sa Palao, Barangay Palao. Kato atong mga listeners karon nga naminaw, tawag mo, text na mo, nanay ni text na to diri. Nya taod ato ning basahon no, husbon ko atong mga listeners karon nga nagtan-aw sa atong StreamYard og naminaw sa duha ka estasyonan, pwede na mo manawag ngadto mismo sa atong Royal Palace sa numero 225 4719. Husbon nga 225 4719 ang ilang cell number dito. 0935-811-4812. Usab diri sa atong estasyonan 229-8832. 229-8832. Pang Kuya Fernando nga number 0935-4111-448. Ang Engineer Rudy Katubay 0905-863-8411. Pero mas maayo nga mo direkta mo dito sa Royal Palace para matubag diretso sa atong Reynas Tibo Kalibutan. Kay siya raman gyud mismo ang mutubag niini para mahayagan gyud og maayo masabtan gyud og maayo unsay ikatambag ni HRMajesty sa inyong mga pangutana og matubag po niya katong inyong mga pangutana ninyo nga naglibog og nganong naingon ana ang atong nasud karon og naunsa usab kining Iligan City ano. So HRMajesty atong basahon ang pangutana diri na isa ka duha ni pero og madala pa ni itong oras sa ating basahon tanan no. Andre, ang iyang pangutana, good morning Kuya Fernando. Ang akong pangutana ni Majesty, naglibog ko kay sige lang siya og hatag sa mga sumon sa mga nagdumala diri sa Iligan. Example ang City Hall, hatag siya sumon nga LTO, LPFRB, NBI, pulis og DepEd og uban pa. Nganong hangtod karon wala pa man na sila nang layas diha sa ilang mga opisina, mintag manglayas na sila. Mao na ilang ang isa sa mga pangutana HRMajesty. Back to you. Okay, ato na siyang tubagon. Tinuod na kung dili pagyud ko insakto nga kung gobyerno gyud sila, kung sila gyud sila, judiciary gyud sila, nganong wa man ko nila kasuhi nga sila man unta ang administrador, sila man unta kaha ang hurado, nganong manumon man ko nila
Nganuman kay balaod ang akong gipabarog. Kay naaman sila ilang prinsipyo nila mingon, okay, ikaw ang naggunit sa pupil, sa teritoryo, ikaw ang naggunit sa balaod, pero kami man ang nanglingkod. Unya ang mga tao maminaw man namo. Okay. Habang naminaw ang mga tao ninyo, gutmon mo ang inyong dalan, daghanay, gipang atake, gi-impisto na mo, infested na og mga kriminal ang inyong dalan, ga-drive mo din na sa inyong sakinan, kinsay manalipod ninyo. Naay manalipod ninyo nga gobyerno, nga kamo, ang inyong sakinan, kabalo ba mo, mura nagkarnap, nga numan, ang inyong gobyerno nga inyong gituhuan, giilang gikuha ang inyong sakyanan nga wala sila'y authority. Unya pabayaron mo og 10, 20, 30, 50,000 para ang inyong sakyanan ilang makuha ninyo nga ang violation ninyo siguro imbis left turn, naka-left ka ba? Abi nimo bisag sovereignty ka, dapat musubay magugkag balaod. Kung nadakpan po ka, bisag pa na sila, ayaw sila hatagi o katungod nga madakpan ka, nga makakuha silang atensyon, nga ilahasag kang harassment na. Pero wa ka kasayod sa balaod, patay sa ka kay wa ka kasayod sa balaod. You have to know your legal and sovereign rights. If you know your legal and sovereign rights, these people will run like mandagan yun ni sila kay ngano illegal, kabalo ka sa balaod, wala sila jurisdiction. Kinsa man, labi na diri sa Iligan, nga ang Iligan diri magsugod ang gobyerno, the basic structure, na natay atong LTO plaka, land transportation, ministerial under the Ministry of Land Transportation Communication, na diri sa atong tungod, natay atong dahandi para kung wala dahandi na atong magamit ug naatay atong kaugalingon sad natong ID o atong kaugalingong passport. So tanan per pamilya ato na nang naandam atong business license niya sa na diri. So mao na mga kaigsunan ko nga muingon mo ngano kay ngano kulang sad mo. So, dili man pud mo parehistro. Dili man pud mo magpa-register nga kamo nakigsakop na mo sa Sovereign Republic of the Philippines nga gusto mo embrace sa tinuod og lehitimong gobyerno. Nga karon mabaw mo og gukod-gukod nila pareha ning misyang, pareha ining si Rehencia, si How, si Aw. Asa naman sila? Dili na ninyo sila madakpan. Kay nga naman, ang kanang mga pareha ng LTFRB, karang inyong mga taxi, ayan, nagrally na sila dina sa sulod sa City Hall. Daghang kay sila kagahapon o karon na-resolve na nila unsaon man na pag-resolve sa Corporate Republic, Iligan City Hall. Kung saan nila pag-resolve, dili man sila tag-iya sa gobyerno. Di man sila gobyerno. Di man sila tag-iya sa yuta. So kita, nga gusto mo, nga mapuyo ni ining yuta diri sa Cadastre 292, una sa tanan, inyo gyud nang hakpon, dawaton gyud ninyo, makighiusa mo ni ining atong panggamhanan. Ingon ana na siya, Kuya Fernando, basig ikaw mahayag ka sa imong kaugalingong pamahayag sa labtonon nining akong gipulong ug imo ni siyang mabarugan sa atong kaugalingon natong panabot. Back to you, Kuya Fernando. Okay, so salamat gyud kay HRMajesty no. Morning but pasabot ni Majesty nga maghugpong tang tanan no. Maghugpong, magtinabangay para maangko nato ang kagawasan, kaluwasan ug labaw sa tanan ang kadaugan. Kay kana bitang magdaob ta. Example lang magdaob ta. Isa lang kakahoy o duha kakahoy ato ibutang diha atong dagkutan. Musiga ba nagkusog? Dili.
daghan ang atong ibutang nga kahoy da para mo dilaab na siya, no? Ano ba nga? Kanang magtinabangay ta, maghugpong ta. Oh, atong adto makiyag kwanta mo adto ta kang HRMajesty, kitang tanan halos taga-asa man mo og asa mo nga lugar, asa mo nga kining nasod, mo adto mo kang HRMajesty. Kuya Fernando, naalam po ko sa imo bang ihemplo ba? Naalam po ko ikadugang insakto jud ka, dili musiga ang kalayo, ang kahayag, dili musiga ang kahayag kung isa ra ka gamay nga pundok kay kami kinagamyan mi nga pundok sa nga pundok sa Ginoo. Hayag kaayo pero para sa inyong katungod ug dili man makighiusa unya mo expect mo nga akura para sa inyo. Murag dako kay na siya nga kasaypan, di ba? Mao gyud, Muduyog mo inyo ko pangutanon, maningil mo na ko, kano sa man ko mo barog? Di barog naman ko. Kamu raman wa masayod, kaya hasta mo, nagpakabiwala mo, nagpaka-ignorante mo, kaya ang elemento ang musakit sa inyo, di ba? Mao gyud. Mo nang these are the things nga atong i-dialogue nga aron ang mga katawan na kasabot. Back to you, iklaro na nato balik. Take it away. Wala may pili dias palaso. Ha? Mamembro ka magdili mamembro, mitibo ka unsa ka da, Muslim unsa ka da, Amerikano, negro ka da, tanan nga nasod, tanan nga nagtuyo sa Pilipinas ba ug sa tibuok kalibutan. Among dawaton da ato magduyog tang tanan para muulbo ta, muangko na to ang kagawasan, kaluwasan ug labaw sa tanan ang katumanan sa ato mga pangandoy. Mao na siya, mao na ang atong baton. Ya, HRMajesty napay sa pangutana diri. Napay sa pangutana diri HRMajesty gikan sa Barangay Villaverde. May buntag HRMajesty gikan sa New Palao. Aduna bay jurisdiction ang corporate court sa Kingdom Filipina Hacienda Sovereign Filipinos. Muna ilang sa ikaduha nga pangutana HRMajesty. Back to you. Moingon gani kag sovereign, you are actually above all. Ibabaw ka na sa tanan. Ikaw ang tag-iya sa jurisdiction. Sa jurisdiction, meets and bounds, teritoryo na siya, Kuya Fernando. Yes. Naaba sila legal rights sa meets and bounds diri sa Cadastre 292. Kanang ilang giingog horado, kanang ilang giingog administration. First of all, kung tinuod jud sila nga gobyerno, ang kalinaw, ang kamaturan, ang hustisya ilag yung ihatag. Kay ikaw ang tag-iya sa yuta, unya, naadire na lumulupyo nga nagpailat o kay karaan mo na siyang ancient serpent. Kinsa may ancient serpent? Kinsa man ay serpente? Kanang naglingkod sa inyong gamhanan. Federal. Corporate. Sila ang serpente. So, mao na diha sa Revelation 11. Naab na serpente nga makadaog sa tag-iya sa yuta. Nga tag-iya sa yuta ang Ginoo. Ug ang Ginoo nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ang gipili ang Inang Bayan ug diri sa atong tungod iyang pabarugon. Kay kining Iligan, Cadastre teritoryo. Naabad di ay makakaso, naabad di ay makatandog niya. Ang mutandog niya is heinous crime. It's a criminal. Ang dako yung kaayo ni nga tulubangon kung kinsa man ang nitandog sa tag-iya sa yuta. Ang nitandog sa tag-iya sa yuta, nitandog sa Ginoo. Who touches me, touches God. That is the rule of law and the rule of court. Maunang siya ang kagunit sa immunity. Sa iya ang immunity, global immunity. Naana siya certificate. Naana siya certificate immunity. Tibuok kalibutan. Dili lang sa Pilipinas. Unya, ang ako, sa langit sa yuta, labi na gyud kay langit na ni iyahang teritoryo. Naaba di ay makahusga sa tag-iya sa langit. Sa inyong panahon, kang Kristo, ang anak sa Ginoo, nga iyang gipili,
para muluwas Salvador il mundo. Inyong gi-crucify. Ang iyang dugo ug ang iyang kamatayon was the covenant. He is the lamb. Siya ang karniro nga inyong gilagsa maningil na. Ang Diyos sa tanang, Diyos sa kalikasan, ang Diyos ina, ang Majesty, the Queen of Heavens. Karon mauna siya ang Alpha Omega ug siya na ang manghusga kaninyo. Wala ko'y mahimo ni ana. Og mabasin man gani og nakoy kulang sa akong eksplanasyon ug ikaw na pod ang magpadugang sa pasabot sa atong kaigsunan din na Kuya Fernando kay basin inyo na silang mas maklaro pa gyud ang imong pagpasabot ngadto sa atong kaigsunan sa Villa Verde kay nganuman nakihiusat ta nila kay sila mudangop diri sa Central Sovereign Government, New Palao Barangay at the Royal Castle. Back to the studio, Kuya Fernando. Okay, salamat kayo. Inaot nga nasabtan sa dias Barangay Villa Verde. Kato kaganina sa Barangay Kiwalan. Gitubag ni HRMajesty, no? Usbo ko ha. Ang buot ka sabot ni HRMajesty nga magtinabangay tang tanan. Kaya ang atong gipangita di actually ni Tindo nagbarog naman. May barog naman si HRMajesty. Pero ang iyang gipangita kato bitang full blast kanang yung magduyog tang tanan ba. Para ato yung maangkon. Ang tinuod nato nga kanang yung atong gipangandoy karon nga atong makuha no. Ato kanang maangkon na gyud no. Maangkon nato ang kagawasan, kaluwasan ug labi na gyud ang katumanan sa atong mga pangandoy. Isara. Moadto mo dito sa Royal Palace. Bisan kinsa man mo, mamembro mo dili tanan wala tay pili. Adto mo dito. Magtapok tang tanan dito para atong paulbuhon ang kining iligan ato nang na ning kontay. Mo may sugo sa Ginoo nga si HRMajesty ang dumala sa kalibutan. Number 1 na ang Iligan City kay mao ka na ang una mao ka na ang barangay tinuod nga barangay no ang ganang barangay Palao. Mao ka na ang tinuod nga barangay. Diha ta manukad no sa 11th Street New Palao Barangay Unit City of Salvacion. Mora na gipangayon nato nga maghugpong tag tanan magtapok ta para maangko nato ang atong gipangandoy. Okay, back to you, HRMajesty. Salamat kayo, Kuya Fernando. At least, I hope nga malamdagan sila. Sila walay katungod, wala sila'y jurisdiction over sovereignty. So meaning to say, ang mga yawa na jurisdiction sa Ginoo? Wala. Kaya nga naman, sovereignty is God's possession, God's property. That is sovereignty. Ug ang iyang balaod, that is the universal goes around. Kung unsay inyong gibuhat sa Soberenya, then it goes back to you and it will hit you like a rock. It brings you to hell. Iyan ang kamaturan. It's a heinous crime if you will hurt. Kung inyong pakaulawan ang Soberenya, sa marangay inyong gipakaulawan ang Ginoo. O inyong idekarar ang Ginoo karong sa kamatuoran sa kuan og iya pog kamong daygon sa kamatuoran og iya sad mong istangyaw sa kahanginan. Manang ako di lang ko basta gyud maka litok sa mga ngalan sa mga katawan kay basig ila na dayon assuming na dayon nga kaparti nami. Dili ana kinahanglan sa puso at sa diwa nga ikamo gyud nga barugid mo sa Soberenya karehistro gyud dinhi. Dili po na ingon nagparehistro mo diri unya karon ang inyong gusto wala man matuman. Wala naman matuman kay ang inyong gusto nanadahin mo sa lapi. Pareha nang magipangsaad ni anang mga TVM yan, mga Marcos yan na makadaog si Marcos na aday mo tag 5 million. Nakadaog na lagi si Marcos. Anong wa man na muguwa ang ginto? Nakadaog man ka
si Marcos, nganong mangutang naman pod, nganong muadto naman pod, ngadto sa laing nasod, nganong di naman lang siya ang miingon, panganhin na mo dirita magsugod sa gobyerno, aron ang atong problema, diri sa tibuok kalibutan, ato nang masundan. Nganong di man niya makaya, presidente maka siya. Kay ang presidente sa corporation, charter. So a charter is not a government. A corporation is never a government, my dear friends. Manang umiingon si Xiao nga Lone District government. Lone District is never a government. It's a charter. If only Superman Xiao nga iyang gi-acknowledge nga ang Lone District is there. 292 Administrative Code, Book 1, Sovereignty and the General Provision of the Articles of the Republic Act 7160 ratified in 1991, together with EPRA 8371 71 nga ang ginto kita ang tag-iya. Mauna siya ang tinuod. Karon, kini lang kay ako nang giingon nga kita namang gyud ang nibarog nga ni sa NEC. Ang NEC ato, ang kanang mga eskwelahan ato, naana siya, gusto ko mubasa sa inyo ni ining proclamation ni President, atong basahon ha, President, unsa nang proclamation? Proclamation number 2151. Proclamation number 2151. Atong basahon. Ha? Proclamation 2151 niingon, declaring certain island and or parts of the country as wilderness area upon recognition of the Director of the Forest Development duly concurred by the Minister of Natural Resources and pursuant to the letter of instruction number 917 as amended. I, Ferdinand Marcos, President of the Philippines, do hereby withdraw from entry, sale, settlement, exploitation of whatever nature or forms of this disposition, subject to existing recognized and valid private rights. If any, so, kanang wilderness area, kana bitang dinabitaw sa Cadastre 292, pareha nang na sa rugungan, diya sa mga mainit, kining ni adiha sa mga kabukiran nato, wilderness na mauna siya ang gipasabot. Then, niingon dayon, ato din na siyang basahon ang desisyon, military reservation, ha? Military reservation decision. O gaingon, motion having been filed in these two cases that the islands, including in the aforesaid reservation, be declared public land, and the court having examined the records of the list lang ha, two cases are having satisfied itself as the military reservation record number 63 is of Camp Overton, and in addition, the military reservation number 45 that the different UTAPs required by law relative to publication
operating and kuan lang nakat magud ni siya. The notice of the above number reservation have been duly taken and that more than 9 months have lapsed since the termination of the said procedure, that the said land record shows that only 2 applications had been settled in the registration of land within the aforesaid reservation number 43 and 63. This is regarding the private property rights of the Republic. Now, dito na yun ang sinabi. Ito, importante din ito ha. Mga kapatid, listen to this. Proclamation number 358. Proclamation number 358. For school site purposes. Proclamation number 358. Kaya kanang na ang atong sa Paradela Legaspi Elementary School donated in 1993. Ngano nang gi-embargo na kay ato na nang gamiton as military post sad. So, akong basahon sa inyo ang Proclamation 358. Reserving for school site purposes a certain parcel of land of the public domain situated in the city of Fuentes, barrio of Maria Cristina, city of Iligan, islands of Mindanao. Upon recommendation of the Secretary of Environment and Natural Resources, and by the virtue and power vested in me by law, I, Corazon Aquino, President of the Philippines, do hereby withdraw from sale or settlement and reserve for school site purposes in Napocor Elementary School and Secretary of Education, Culture and Sports, subject to private property rights. Maunang ang NEC kananched na cancel gyud, dili gyud sila kabarog kay naana pud na sa decision sa Supreme Court. December 15, they have to vacate Iligan. Ang education, the higher education has to vacate Iligan. Kay ang ilaha, they are more, the higher education and CHED, they are producing diyan sa human trafficking. Gipamaligyan dalhon sa laing nasod. Then, so nakita ninyo mga kaigsunan ko, private property rights. So atong basahon ang proclamation number 198. Unsay nakasulat? Malacanang residence of the President of the Philippines. So ang Malacanang gipuy-an lang sa presidente. Dili ang presidente ang tag-iya sa Malacanang. Kinsay tag-iya sa Malacanang? Sovereignty. So, sovereignty ang tag-iya. Residence of the President of the Philippines, Manila, by the President of the Philippines, Proclamation number 198. Amending Proclamation number 20, dated April 6, 1962, by including other portion of land excluded from the operation of Proclamation number 335, dated August 9, 1952, City. Upon the recommendation of Secretary of Agriculture and Natural Resources pursuant to the authority vested by law, I, Diosdado Macapagal, President of the Philippines, do hereby amend Proclamation number 20, dated April 6, 1962, portion from the area reserved for National Power Corporation of Iligan City by changing the technical description of the area included as to read as follow. Marcelo Steel Corporation, Lot 1,
the parcel of land, LRC, Cadastre record 29, District of Boroon, City of Iligan, with bounded on the east along. Iyan ang specification nga ilang gi pamulong ni anang maong eskwelahan. Ito na yun, importante. Ato lang ning basahon ng Proclamation number 289. Ato lang ni, kini na lang ba yun? Ako na lang tinyo natin ni ugma, ha? Kay ato gyung sa sunod natong palatuntunan, kay importante kaayo, Kuya Fernando, asa nang galing ang atong katungod nganong bawion nato ang NEC, ang shipyard ug kanang 400 hectares of land sa Suarez, Antibok Suarez, ato na. Og niingon, Malacanang residence of the President of the Philippines, Manila, by the President of the Philippines, Proclamation number 289. Revoking Proclamation number 324, dated June 26, 1952, which established the National Shipyard and Steel Corporation Steel Mill Site reservation situated in Iligan City and declaring the land embraced therein upon to disposition under the provision of Public Land Act. Upon the recommendation of the Secretary of Agriculture and Natural Resources and pursuant to the authority vested in me by law, I, President Diosdado Macapagal, President of the Philippines, do hereby revoke Proclamation number 324, June 26, 1952, which established the National Shipyard and Steel Corporation Steel Mill Site reservation situated in Iligan City and declare the land embraced therein open disposition upon the provision of Land Act. Signed, President Diosdado Macapagal, done in the city of Manila on the 14th of Lord, 1964. So, kini sila, gitagaan lang nig 25 years to operate the National Steel and the Shipyard together with the housing. Kaya nga naman, og naapabanay katungod. Ang mga namuyo, wala ko manghilabot diha, ha. Ang mga namuyo, kinanglan, og namuyo mo diha, nagtrabaho gyud mo diri sa, nagparehistro gyud mo sa Sovereign Republic of the Philippines. So you become part of the subject of the said NEC. Kamura pod ang matrabaho diha. Kamura. Kung magpadayon man gani mo, then do so. So, mauna siya, Kuya Fernando. So, I hope I'm able to share to our listeners that the things that we need, that they need to know, the important issues of our program na atong napahatod ngadto sa atong mga kaigsunan, Kuya Fernando. Daghang salamat sa atong programa ug sa inyo. Kamuna ang mahatag sa inyong extra, mag-extra na lang sad ko. Salamat sa naminaw sa atong program, labi na gayud sa atong streamline. Daghang salamat, Armando Misteo. Kamo na, kuan naman mo ni Baidikay, sa akong mga staff Baidikay, ang among administrator, o si King Salvador Hans, who is also in charge in the Ministry of Information, with Sir John Robin de la Peña, ang akong mga kauban diri nga magapasalamat sa inyong pagkuyog ka na mo, Kuya Fernando, Engineer Rudy Catubay, and Program Director Dodong Flores, and I hope our security will now come in place. Back to the studio, Kuya Fernando. Okay, salamat kay HRMajesty no. Wala mo kita oras. Katong mga listeners na to, ha.
kinahanglan nga kada adlaw maminaw kada MW kada adlaw kay namon terribly kaning Martes o Huwebes kada adlaw gyud ta maminaw sa programa ni HRMajesty kay diha nato makuha ang tinuod nga panggobyerno ug diha pa nato masabtan kung nganong gisugo siya sa Ginoo no o diha maminaw gyud ta kada adlaw nya labi na gyud sa 93.5 the Soveriegn station si HRMajesty na ana siya programa kada adlaw gikan sa alas 6 ngadto sa alas 9 sa gabi. Okay, sa ngalan na lang sa atong tagagdumala ng station, Ma'am Jingjing, sa ato usab nga station manager, Lord John Hiesel, sa atong program director, Dudong Flores, ang nagpagwapo sa atong programa, Engineer Rudy Katubay, kini si Fernando Bingon kaninyo. Good morning, Iligan. Ang Ginoo, magauban kanunay kanato. Bye-bye. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa The Filipino Times featuring the Divine Legitimate Government, Kingdom Philippine Hacienda, the Sovereign Host Nation. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming mga programa sa pagsiwalat ng katotohanan. Nawa po tayo po ay magkaisa para po sa isang layunin upang maitaguyod ang inang bayan bilang isang makatao, makadiyos, makabansa at makakalikasan, malaya at nagkakaisa. Maraming salamat po.